What's up mga ka-achop? Welcome back sa akong channel. Aduna na pud tay video karon. Naata diri karon mga ka-achop sa tinago diri sa may magtuod. Atong silipon ang ongoing construction mga ka-achop kaning mountain tunnel nga 2.3 kilometers mga ka-achop. Part ni siya mga ka-achop sa 49 kilometers nga bypass road sa Davao City mga ka-achop nga magikan sa Turil. Tapos mulahos ni siya dito hantod sa Panabo mga ka-achop. Mubaba na ang travel time sa 50 minutes from almost 2 hours kung biyahion gyud nimo gikan sa Turil hantod sa Panabo. Maiban-ibanan na gyud ang ka-traffic sa Davao City mga ka-achop kung mahuman na ning bypass road ug samot na tong coastal road mga ka-achop nga ongoing construction pod. Duha ni ka portal mga ka-achop, mao ni ang ilahang ginatawag nga South Portal nga located diri sa may tinago sa may magtuod. Tapos ang isa ka portal mga ka-achop nga ongoing construction gyapon nga duha na ka tube ang nabuhat didto kay sa may Waan. Mao to ang North Portal. Diri mi nangagi mga ka-achop sa may tugbok sa Biao, Gianga. Shout out sa akong kauban, Uncle Albindo. Samot na jud kanindot ang Davao City ani mga ka-achop. Daghan jud kayong salamat sa ato ang pinalanggang presidente nga si Rodrigo Duterte sa iyahang build project mga ka-achop. Dili lang kay diri sa Mindanao pati sa tibuok Pilipinas. Kita nato diri mga ka-achop nga naanay bangag or tube isa ka buok. Tapos katong naa sa North Portal mga ka-achop sa may Waan duha na ka tube ang nabuhat dito nga gisugdan og buhat atong November 2021. Tapos ang target gyud nila ani mga ka-achop nga mahuman ang bypass road year 2024. Ug diri lang tataman mga ka-achop, hantod sa sunod update na pod. Daghan kaayong salamat sa pagtan-aw. Bye bye.